Hello guys, majong adlaw din yung tanan. Welcome back sa mga channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, mobiyahe na mi padong Tagbilaran. Adtos Maribohok, mahapit pa mi datos Tagbilaran kay napay asikasuhos tiris dang doktor. Uban mas tiri kay magpa-laboratory ba siguro siya? Ano ito? Kita-kita rata guys, nagkabot na mo datos Tagbilaran kay tagbuon kuno pud ming Ate Julie og ni Lixie. Palitan pa nas Lixie og sanina para Christmas party. Jadara rega magigaunahan gapon guys, nahuman na. Ranas kahanutoy kadyo hinlo na. Dara guys na. Arang labo nga man ginagapon karon. Arang hinloan na. Gipuungan pagkamonggay daring na deus bintana kay jag pasulabig kutumba. Jamara na guys, kita-kita tayo nagabot mo dadto. Hello guys, dere demis ila Mama Julie, jawara ko naka-vlog hapon pagabot namo kay gabi namin na haabot. Karon bag-ong ligo mi, kailis na di Alexi sexy. Barag palutay-lutay. Piot ko no, basag mo dyan iza kay pangana dyan na pasiksi. Ano malagig pili-pili daaning wa man day ganahi. Unya karon guys, mo to Miss Tagbilaran kami sa Mama Julie kay na kunuri papalit ring asa, mo palit ba mig para si jahang Christmas party ug mapuhon. Itali rag kuan bi pila ka buok, ha? Say gift, mga teacher nga gift. Regalo. Mga regalo. Mo gani mo palit. Excited ka sa inyong Christmas party be? Ha? Excited ka sa inyong Christmas party? Lagi kong sanina na. Family is forever. IBCBN. Tangkuan din katirubi din sanina guys. Hatag ni dyan na. Mauda ay palit ni naghimo si teacher nga. Naghimo si teacher ako ng gift. Gift siya. Grabe gift. Gift. Nga na baha tanaw. Kaya din ni natatalian. Ilipad man sa dyanan. Taliag maridyo. Diyan mo palit ako daan o kuhan guys. Kaya leads na kuhan man cake. Batangan o Merry Christmas kids. Palit na daan kay ladyo rabag palitan dari. Da mapirip ni Ate Julie dari. Daman madaot. Palit na daan. Sila nanda. Diyan na ko pilang regalo worth of 50 pesos makaan. Mantay siya regalo mo. Mama, malalaman mamaya. Mamaya. Marunong ka ba mag-Tagalog? Ha? Si. Tagalog ka naman dati ah. Dapi. Taga Manila ika. Taga Manila ika naman dati ah. Nakalimutan mo namang mag-Tagalog. Tagalog challenge ni be. Mag-Tagalog ka bila, makatagalog gali ka be. Ah, Jollibee. La. Ge, Tagalogi ko la. Ha? Anong ginawa nyo doon? Anong ginawa nyo kahapon sa school? Ano? Number. Tagalog. Mami, Manila. Hindi Manila. Kahit na. Kahit na. Be, tanong ko be. Kahit na di Manila. Tagalog challenge pa rin. Okay. Isa ka Tagalog ra. Kanay mong naibawan. Sabihin mo be, saan tayo punta? Be. Ikaw di Manila. Ibalik mo yung bag mo doon. Doon. Yung mga tali mo doon, ibalik mo doon. Bukas ka na mag-lipstick. Bawal mag-lipstick ngayon. Bukas na pa sa party mo. Mandog pa na, nga. Grabe kang bagas, guys. Ay, pagluib. Kanila king daga ng atong mga himilat. Usya-usya. Kung may tripod kayo tamang gigamit, itiribas. Dali, kaya na kayo pasuotin mong kwintas. Bika tukang mamitiri bitaw, eh. Kaya gani ang gisuot. Tagayin mo man, eh. Sit down. Umupo ka ng maayos. Dami ka binigay ni Ate Ruby para magtabingi yung didi ko. Kari pa ang gisuot ka, Ate Ruby po ni.
Uy, ginuod na pa magnaong sa ang karaan. Dapat mas ang pitaka. Thank you so much, Ate Ruby, sa akong damit na medyo maliit. Hay daw sa karaan. Hmm? Hay daw sa karaan. Ato, babi, kita nang naong karaan niya. Ha. No, hindi mo yan. Naman dagis ko mo. Nakalagi yung taon. Sama na, importante ba sa imong kalaboy ay? Baw lagi. Masuk Di, karon naman ko nagigamit ng pitakahan. Makawa pa mo gilabay. Ano bang labay mga gabaan ta? Tao mong gihapon na. Hala, dapat. Aw, arang gapuhan mo gud ring Mariano. Mo siguro nga hinayangan kang glabay. Usik ko, gastuhan ba po na. Nabi, mga artista di. Muras ka lang na ay Direk Ramsey. Sa, katawa sa siksi. Gapo ba no? Mo na maglabay na isa. Mo ba nang nagkuhan sa nag-isputing na pa sa dalan eh. Mura na sa pakyaw. At sa ko, kaglagi na yung buong langgan at pa nang ipakuha Ano ng ba mga na Eh, Ano ni pataka ang gato magkano ay marang ano to aman mo. Lagamay man kaya ano man. yung mga papel-papel na ni para kaso. Dahil lagi mga green. Wala na yung mga sud, mga ug mag-withdraw ta na nagmajuhon. Hindi ka pagkuhan mo. Hindi Ha? ka pagkuhan. Nga ko ba doon, be? Uy! Anak ko jintos. Pagmaraw na, be. Maramang babayan, be. Batasan. Be, pagmaraw na, be, ah. Bito, gihagmara ba ito ng liksi, guys? Yeah. Kay, hinatag man is, naman Dili pa hungag ni mo. naman na yung sentimental value, be, no? Kasi imo, hagman sa laman ni mo, no? Huwag niyo kalimutan, ha? Magbili ng toothbrush ni Mami Tire. Kasi ang ngipin ko ay... Kasi ang ngipin mo ay dumadaan na. Be, ang ngipin ni Mami Tiri dumadag na, no? Mag-Tagalog lagi kay Tagalog challenge man, magka-Tagalog ka, Jollibee. La. Tagalog is Mami Tiri la. Hatag mo, kwarta, no? Isa kasi ito sa Manila. Magkano ka dumating? Eh, itong sa dalos. Ano lagi si Kul kag dinay mong danggan. Maro ni guys, kita-kita tayo nagabutan mo na to sa brana, rughanin na pa mapili daning isa kay napili daning mo magkurtina. Jadi na pud mo angay ra ba isus Christmas party mo nang gisuon na raman karon karong di mausik. Kaingan siguro og dato. Kaingan siguro libang-libang ko kwarta. Dumadag ng aking pangangatawan. Oh. Utong, tamas mautong. Cute ra pagpurma, alibe. Ang purma ng liksi guys, ar kahamloy. Like mother, like daughter. Char. Na guys. Smile. Nga na. Kara kahamloy, gamang kamuti guys, oh. Liwat ni Rudy. Salamat, Aisa. Yeah. Nga ni dayang biskwita, ganahang liksi. Butter coconut. Diyan mo ni guys. Kaya dahil isa ka bata na, era ka excited. Tingnan mo yung pangkilay ko, yun eh. Da, kurtina, amor ni excuse me. Hello guys! Diyan Miss Bay. Bawal mo kutiri ang chicken. Toothbrush, oh. Nila to first Dala Miss Bay, guys. Promise is promise. To baby Lixian is Jollibee. Tagsa mong kuya Jay diha. Munsa mo kang mama, uy, dari. Ha? Tagsa mo kuya Jay diha da. Ha? Burger ag kang kuya CJ kay wala CJ. Kamaning exam is eskwela. Unja guys, harap mong napalit dani. Daradig ang napalit parang Lixian guys, sa jang suoto ug mapon sa jang Christmas party, sa jang gipalitan kay sabog malagi siglat balik. Yung bag. Jang gipalitan pa na sa jang bag unitanan jay suog ma, pantiray di. Sanggalan pa di bag-o. Nga ni ka nakapinanggabi mo na magbinutan jang eskwela. Ganahan na ba ko sa sandal? Sandal guys. Sana all. Og dai dress. Inahan. Inahan ko lang inahan na. Cute si Dani pagsukod. Ugma malalaman ang ilahang outfit ugma ug kaning. Nani si Jay Kwan guys, bakos na. Kaning nga dress na bakos. Ingalan ko lang Tuwa ka dali-dali si Jahang Jollibee. Ingalan ko lang inahan nga na dato na. Na, dadato na ko matud pang liksi.
Yung palit tayo kung sigaret darit ka ng disko-disko-rit. Asa rin ito? Hindi mag-disco ta dito sa alas bahay. Bahala ko handa basta kayo magka-disco ta. Ganun dahil dito magka-disco. Ya, mara to. Burger dairy da. Kasi CD, ano burger. Dada day kuan. Mga biskwit. Hindi ka nakatire? Kaya mga biskwit. Mubalik po virus kuan guys. Mukaan pa ko ka rin mubalik ko kay mubal kong tiri dito Ramiro. Kay magpa... Kung isa na sila dito sa... Magkuhan sa karet? Magkuhan sa red, magkalang manawag sa kanang Manawag sa Philippine Heart Center. Philippine natin sa katuligan ng resultas Sa man? o PE. Apel siya natin, pero ano mo, Rustam. Alam ko tayo kung sa Sorry, biskwit guys. Sorry, gustong pili ni Lixian. Karing mga ingari guys ya. Ala, chicken nuggets dahil. Kaning pili sa chicken nuggets. Isil, sorry. Karing mga ingari dahil guys. Maura man yung isil sa kuan. Ilahang regalo kay worth of 50 pesos mo kuno. Sa kari guys, ningkuha ko dari kay 117 ra. Duha ka buo. Or stick o. Tipod pa sulabig hurot. Kay, wala na po tomorrow. Masig makaon ba dala nimo o darag imong ipili? Basta naman ko yung takong siniguro. Ya darag imo o. Magod na imo. Kari mo na ni ibalot at tuskuan. Dapay imo isa o. Imo man yung isa. Kaya dapi jang bag, hani ka pijang isa diha. Kari mo isa dari kuan. Hindi na ako na magharap-harap. Rapper, harap na jang rapper. Sarang si Jay, okay. Ala, wala sulig jang rapper ti. Di ay. Sa may mong ingon na be. Excited ko rin si Jang Christmas party. Makaon ba ko ng Christmas? Madal pang liksi. Tawag din ko. Ay, wow. Mama ka ng Christmas ma? Sibog sabi, kaya ditang kitan. Dari na isir, ako ani dya. Di uy! Agiro, nanong ka bagiro? Isir, dari. Pag imong igip, ugma mo na imong igip, ugma. Asa kayo mo labas ako? Iksiham lagi mo dang. At sinagar nga, ibigin. Kira ang ibigin. Hindi mo na. Mo na imong ikuan, ugma. Stifleran. Si Mama Nandiyan? Nuri na bahala daan. Ako, pwede ko manakos. Ano bahala ano? Di na ba ni ko din mo bali nga dyan? Ala. Ibutang sa ning kuan dito ka usod ka Kasi makadawat anak, di ka musugot ka ha? Sugot sa kabiha ng hilakay. Ay di magsilbig hilak-hilak kay ang kani Ano parang ano to ay? pag mo to sa kung maritig dahang kay mapaspog ang dito. Lagi palistan ng ka. Kagawa na pa akong balik. Pero na pagdali na. Pwede kag burger. Yung na kong mambili. Pagdali na ko mo. Lagi pwede balik kag burger. Tignan na. Kana na yung mga dahon-dahon. Uy. Ihatag ng sisi. Hindi na napakas para ba sa chicken. Ngayon ko nga. Maribok pa. Raba ko mong gikan. Dahil sa nga. Basi di ko ka. Awali ko maapas ba. Kapag akong namukos. Maribok mo gan. Basi maapas pa. Iyon man. Tapos tanya kay mamanta-manta na eh. Ug mga mo party. Ano kanyo? Ang kabang-buling kan ana to imong kuan pag ilis daan ka. Kupasan sa nila. Dito di makita kami lang. Bag-o ka tanan ugma ang sanggalat ready. Bantay mabag-og pangutok ug maas party ha. Mugala ra man na ako. Aw. Andun nga. Ba. Ang undi mo gara. Si bata og maay. Matros pang laway. At dumaluan mag-check-in. Puri din yung iba nito, di naman kagluto. Nakuluto nito. At sunod ka gara mo. Ikaw mo gara ka. Mag-check-in. Dinis dumuluan pang lobby. Terence! Ano naman ka di hagalingan eh? Bahay na ba siya? Kanang bahay na hatag na mga tereng. Kasi naman ang Katong kasi si Kaya bata ra ba? Adjo. Si Jay. Nasa dai chicken kuan. Tiri. Ang mga bahay bahay ni ni Terence, Terence. Terence. Terence kilawin lang po. Tiri sa. Terence ah! Dali lang. Bata ra ba? Ang bata. Gamay ka dai kuan. Kaya sa bata, ito, nila ba ma? Kuhan, sang karos langit. Sige pag ito ikaw. Ang sa may itong ispilahan gina Terence. Buwan ko to. Kumaoy. Lagi kayo ay linginan. Mga alita guys. Diya pahawat mo? Ha? O di, pahatid ra. Ang ganito rin dyan na. French fries. Kan ano tayo mong chicken din? Spaghetti. Oh. Pero magtuloy, sige, ilangan ko na yung kurtinang giso ko. Ang daghan yung gagag ni. Hati yung sarina, daghan marirag may ulit. Diyan ka na. Nagpila ka niya 389. Puti, po, na nila yung kagaling ito magpamag kumustunaan. Na kayo masay?
Wala lagi. Magmasa ba sa ospital? Pag-masjid. Orang ko yung mas din da. Kali. Habar da. Wala sa hospital. Di ibig naman yung mga atlamo ko kung mga pakbag. Gana. Mamakain nun. Oh. Pagpanood to ron. Wala na. Mana? Hawak-wak! Arang nga nagpaping katong mga example sa Pilipinas Center. Dahil sa ka, mabalik naman mi, mauban ko mamitiri at doktor. Bawal magbata makasunod sa hospital. Ano dito rami? Importante mamitiri. Very, Ha? Nami to tirins na, magduwa mo. Ipalitan na bigyan kang mamagbagong sandal o sanina. Palitan ba yung Jollibee? Marunong akong tumupad sa usapan natin. Kaya, lubos-lubusin mo muna habang andito pa. Biyahe, huwag mo biyahe. Ha? Go! Ako! Asti na. Eh, mo na isa, tagsa mo Kuya Jay Jay. ito naman ako sa highway, kasi kita mo itong highway eh. Dara di ay. Kasi sanina, nag-umuot na. Cute si Lexi Ugma guys. At tangin na dyan ni si Ugma. Cute. Masama na akong piso nga, di naman makuan. Ay, piso. Piso, wifi, di naman Signal? uy, Hindi mo pause? di naman mapost. Magod. May signal. Balik sa top, Koryo, kauli. Tekan ko. Okay, abribe. Lahat ang veterans niya. Aman. Paim na ko, Bek. Nagkuha ko. Veterans, oh. Thanks, pa. Sa hindi ka magaling. Bakit mo, dili pa umista. Na! Kaya naging mong chicken ka. Ah, Dili mo, isa din yung bagaan. Di, ito meron bagaan ka na. Narapot ko ano. may French fries kayo. Kaya ko na may mamisis pa. Brush ako. Yan na, kan anak. Dahil sa ining Ikaw po diya, magkaon na! Niluto na ang lukad. Oh, lukad. Hala, tapos para ha. Hani barong bang naruran so? Wala ka nag-ipog man ko, sa busa ko ay. Ang silok-silok. Ay, Makaw! nagbrut-brut na ay. Dito ko ko. Kira mo na. Kaya hindi ko pa. Halabi si Wok ito. Itas binat. Oops, baba ka dyan. Pagkani ako na kayo maglaga niya. Unsa ka makaon nga ting paliuto na wa man ay chicken bi wala ko ni order. Oh, ako ni order. Wala chicken. ko ako Wala ko ni order og luto kay kuan. Nga may luto na nis pamudyo. Ano makabarto pud unsa may imo? Kari imo, pareho raw siguro. Pareho raw pa abi. Kari ka ko Jay Jay record kog luto. Kari jud mo. Kari dai bi. Sit down na pagkaon na. Ako luto bi. Kay mula kos mama. Maghugas dis kamot una. Siya ba nagkari dyan? Ang haloon daan, be. Punaw diha. Basura ari dutang. Pwede kag rice? Mag-rice! Jawa diha. Away, ang taan mo po rin yung burger na ikaw ni bahala. Hindi na pag-rice niya. Pwede naman na, spaghetti. Wala naman na ikaw. Kumpito mo naman na. Ikaw, di piniguro kung mulakaw ka. Ay, kanabayan lang naman ka na sa libi. Ay, meron malang dagan na. Mga unta guys ko no. Di kaon. Happy ka, di. Ha? Hani bang tingig mo na magwakakaon? Pwede na, nakulabag kita mga istorya. Ang kaputi ito. Magkaan siya, mugarag na ako. Walang mulayas ko, mato na kong Qatar. Na, istorya na. Mabrod ko. Ikaw pa rin sa na ka na. Ito ba? Nabusog na ko yung burger. Biyahe na ba mo balik? Magpahungit-hungit pa dahil ka, maunang nagkahinay-hinay ag tingog. Kaya magpahungit-hungit. Mulakaw man ko. Wala ko na sila karjit kay Luis si Mami Tiri. Ikaw na maghungit, di palitan. Ako na bahala na. Ikaw na yung mga isa, naman ako na isa. Di ko magkaon, magkaturas sa itong burger. Ikaw na magbantay. Nandiya guys, maraming mga vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless natong tanan. Amping mo kanon ay og asa man mo karon. Thank you for watching guys. Mga unta. Bye-bye.